Ay, katugnaw. Hello mga bay, maayong buntag diri sa Middle East. Buntag pa namo kay nagtuhan mig matabay. Nanagan na mig kalit ganiha bay. Nanagan na mi bay kay wala. May nalamang wa pa sipud sila ng mata. Ginoo ko. Dami apay katug kapuya sa biyahe bay oy. Diyan na mi bay, gabi na kay mi nakauli gahapon, alas 12 na mi diri naabot. Alas 12. Mamaahaw sa ta mga bay, di ay pandiri, oy. Lami apa gid katulog, duka apa na, oy. Kapoy kayo ang biyahe bay, elas mahusay. Bay, Joanne, Muksan, sa yun ang lami na magadayan nga. Di ay keeping, gahi naman yung kubos, oy. Di ay itlog diri bay. Nagluto man ko pamahaw sa akong alaga. Iyahang sobra. Di kuo na lang po. Gisubrahan gituyo gid nako nga. Sobrahan ako kung luto kay mukaon sab ko. Nga siya duha ka itlog. Duha ka itlog ang iyang request. Mix eggs man ang tawag ani. Mix eggs. Lahi man nilang putay diri sa itlog bay. Na mix eggs, tining plain mix eggs ang tawag ani. Yan na apoy mixed eggs with onion and tomato. Yan na apoy isa ka request nga mixed eggs with cheese. Sando ka apan ako. Na apoy request nga kanang round tomato, round onion, and then iced egg on top. Abot lang ani nila. Daghan kag makatunan diri nga mga style sa luto bay mga itlog. Apoy usa nga request nga kamatis lamang tagtaron pud og pino katong usa pod kuan kanang linginon og hiwa nipis nga lingin. Tag-un siya na lamang ilang nahunaan unsaon paglutong mga itlog. Apoy usa plain ice egg lang niya, hilaw ang dalag. Hilaw ang dalag niya. Napoy usa ice egg with cheese on top niya. Luto tanan, well done. Napoy ang ana nga mga request. So, lahi-lahi. Siguro ang klase sa itlog nga akong naluto diri mga 20 siguro ka klase nga putahe sa itlog lang na. Mga unta ninyo. Agoy, Ginoo ko kalami pa bang itulog. Mo gid ni surindiran ako ani magbiyahe bay kay kapoy kayo. Kapoy, lahi na gid ning goals na ta kay kapoy na gid ang biyahe. Nga ay grabe na nga pasmugid mi gahapon. Kabantay mo among gikaong habong ilang gihatag kadto lamang kuan. Katong pan nga among gikit-kit nga naay satar. Kadto mo to. Nya unsa pa tong orasa? Mao man to pagsugod na mong biyahe. Nya kabaw ka na next kaon na mo nga alas 9 na sa gabi. Tulo ka farm na mong giatuan di ay. Nya pag-abot na mo dito sa ikaduhang farm, naapa ko'y battery gamay na bilin. Pag-abot sa ikatulong farm, suswa na gid mi dito isalida. Kay wa na gid mi mga battery harang bugtog nawa gid kaayo gahapon. Dito sa ikatulong farm, sus nanguyos gid ang tawo ng among kuan. Ang mga dapat mo kuyos. Tugnaw. Grabe yun, katugnaw, Ginoo. Nga unta ba? Wala naman keeping ni akong kubos. Ang cup ba? Sus, Ate Miles, grabe na pas mo gid mi. Gabi na kay mi na ngaon. Pita dito alas 9. Nga. Paghuman na mo kaon, alas 10 kapin, biyahe na mi pabalik. Ora gito ang mukaon. Ang taon, kung kaibaw pa lang kung unaron di ay. Nga pas mo, nagbalon day unta ko. Nagbalon man ko bay. Nya, ako na to na ako nakaon, mga alas 5, harang gutuman na gyud. Nya, nagsalo mi ni Sala. Sala? Nagsalo mi Sara. Akong gipak kuan po punit-punit si Sara kay luspad na yung taon.
Kaya rang gutuma. Agul. Di na makatingog niya. Sige na kog ingon ni Luis nga. Sige na kog ingon ni Luis nga. Luis, asa naman ang atong rice? Sige po katawa si Luis. Daw ingon na po ko. Wag hapoy rice. Pastampas mo yung lakawa nga hapon ba ay? Harap ang kapuya. Nga ganiha, pag mata na ko ganyan buntag, iyon ko sa akong ilong. Anak ko, mura wa may hangin ni gawas. Napuno naman na ikog mo akong ilong. Ang kanang kabugnaw ba, no? Ang bugnaw kayo ka, pero magpirmi magkanang gawas. Bugnaw kayo. Nga magsige pa jug hangin, abog ang ilang hangin. Kaya pa alaga na mo, sige kasba ng iyang sapatos ng abog. Ko pagtarong baglakaw, tong alaga na kung kuan ako gahapon, harang kabadlo nga. Sus, inko kinahanglan man kag-upat ka, kuan oy, haya kang bata ka, oy, kabadlongon ba nimo? Puli-puli ni Sara, ni Luis, ni ni Risa. Goy kamo na pud aning bata, bikilabad na akong ulo. Hindi kabadlongon ni bata ni. Mura ko kuan, nagkaanak na utro. Sige na lamang ko pabadlong. Badlongon na pud siyang mga igagaw, maingon na pud ang mga igagaw. Pagpuyo ba, pagpuyo. Ito na pud siyang ayaan, nagsig pabadlong bata. Sige, pamadlong sila. Ang kuhala dito, gud sa mong ayaan dito. Akong inon ang bata. Dito yung mga ayaan, hawi dito silang saya kay kapoy na kunin mo. Maingon na pud ang ayaan nga. Tawago na pud ko. Mire, kuha ni imong alaga. Ni atay gining bata ni. Oy. Ko. Bang kapuya baka ba yan? Mga tao nangatulog pa yung tao. Akong duha ka alaga pa ng mata. Ngayon nagpamahaw. Pero humanan ako himo ang mga ano gan sunoy. Tulog pa sila. Alang daghanan akong himuon pa karon, maghimo pag magluto pa ko warag anab. Luto pa ko og marag, butat gara. Nga pay white rice, chips and rice. Nga pay manok. Manay putahin ako rumbay nga udto na. Awoy, mapriso ta. Nawa pa ko kapang limpyo. Ako ay magic ko lang din ako limpyo ron. Dagan ko sa kasilas. Dagan ko sa mga abog, tayhupan lamang na ako. Ito pa sa log abog kaayo. Ambot kinsa ng mga tiil na. Murag tiil ni kuya din na sigla lakaw siguro gahapon. Muna nga abog kayo ang salog ako. Ang salog lamang ang akong trapuhan ni drug maayo. Ang mga abog ako lamang patayhupan. Kay ka, to na kaayo. Sos, Ginoo nag-alarm mamig alas 8 bay. Wa man kabang. Alas 8 laging alam basta kapoy kaayo mi. Mag-alam mi og alas 8. Nya karon kay ang akong gipaalarm gabi ay si Bunso, si Eli. Ako si Eli, ikaw gani mag-alarm diha kay kanang lubat lagi kayo akong cellphone. Nya niingon sa sikite. Sus karon ang alarm kay wa man pud ningog, nitingog na kay nakadungog siya, wa jud ko kadungog, wa sad mi niya pukawa. Hala ka kay alas 9:45 naman mi nakabangon, halang dagan-dagan wa pay panghilamos. Pag naog na ko sa hagdanan ningon ko, ana-ana na ko sa kong ilong, kadi ko kaginhawa. Kung anong, di man ko kaginhawa. Yung anak ko, sus pagkuot na ko, harang dagkuha sa mga kug. Kung ano man kanang maglaag, no? Bugnaw kayong panahon ba? Managko ang kug mo, napita bay. Wala man ni pamahaw bay, kay mudagan pa ko karuma pa ko kapag limpyo bay. Ang ginaghimo pa ko pamahaw sa akong upat ka kuan. Mga anak. Man ani bay magic lamang unsa no? No ati Miles. Magic lamang unsa panalag sa rabitaw. Magtayo-tayo lamang unsa taan ng mga abog. Yung mga abog padapin unsa mo kay sinanay manggod mang anak manggod na siya. Kaning mungaan ba mang anak manggod na siya. Mang anak unya. Pang-ana pang saytan. Mangsayt pag gina siya sa mga natapuhan bagyot. Sahay lagi. Nasakpan ako ni yung mga anak siya dito. Ko, ano sa man na gisaytan. Ano sa man na iyang gili-ili din ha sa lamisa. Hindi ni anak-anak po ko. Nakitaan po ko niya nag-anak. Piti niyang katawa. Kung nagunsa ko ka diha mama, nga naman
Unsa gud na imong gipanglili? Diya akong gilantaw kung imo ba ning gilimpyuhan din ko na yatis. Mang chiking sa dintawon siya, oy. Ginoo panabangi. Mao na bay. Kaning mga lugar diri nga permi niya istambayan. Kinahanglan gisinaw permi kay manguan man mangli. Ang katawa lagi ko kay mulili siya ana. Ano mag-site siya ana sa ako po, tabang po lili. Siya po na yung ibang lili. Nang maritis po ko. Human ang kinataw-anay mi. Yung ko na unsa naman siya. Nga naman na. Ingon ana niya ang mga lamisa kanang mga kahoy ba niya nga mga sudlanan ug mga dekorasyon niya diha. Yahan ang panganaon siyang kamot ana. Muna siya. Kag abi ni mo kisay naliwat. Ang kanang ikaduha na mo nga ang ikatulo ay na mo nga alaga si payat naliwat. Kabaw ka ang mga baso, inani. Mga baso, mga una. Iyan ang panganaon ng baso. Panglilion. Basin kay nakakuan man gud sig kausangan ay hugaw ingon ana. Panglilion niya. Unsa gud lagi panglili? Unya mulili pud kog apil. Unsa gud ilang gipanglili? Kay bawe ka nga maritis biya kay tadi. Curious ta ba unsa ilang gipanglili? Maapil puta. Jesus kay usahay kanang naapay kanang mainom sila nga naapay kanang mga kiki na ilang baba. Mupilit dahil sa baso unya kani pong manghugas pod na banlaw-banlaw ra pod ang manghugas ana patungod sa tubig. Wala matangtang tong mga kiki anang baso. Jesus kay wa na di na mo gamit. Ug kanang sa chai pod kanang ilang baso sa kuan. Ilang baso sa chai. Yung baso nila sa tea nila ba? Hala ka kay pang-aswaton. Ingon ana. Ingon sa po ng style nila. Dito na po sila mulili sa taas. Ingon ana. Pangsaitan. Kay tanahon po doon. Gilibugasan ba tarong kay. Kaning manghugas lagi usahay ni sila diri. Di man ako pirmi manghugas gud. Unya mo to. Nga napay mga kugmo. Tawagon ko kay. Ingon naman ni sinanay nga. Kaning kusina, ako ang gining trabaho, hasta ng mga plato. Wala din siya pakialam kung kinsa ang manghugas. Basta kuno, kung naay mga hugaw, mga kugmo, mga kiki, kuno mga plato, tinidor. Kaning mga tinidor, ingon ani. Manggahi man ang uban. Unya kay, manghugas nga lang, magdali-dali. Ala, sige, dali-dali gid panghugas niya. Napay mga kiki ana sa tunga. Ingon na sila. Nanghugas mo? Nya, nanawag dahil na ako di taon. Mire, musa man ni imong hinugasan. Di man ko pwede mo ingon nga, dili ako'y naghugas. Ako man na trabaho. Akong trabaho. Diri pa naugo na ako si kaning duha na ako kakauban diri siya. Ali mo. Di ba kamo may nanghugas gani ha? Tanawa ha, tarungan ninyo kay ako ay kapiso. Kay ako ba di trabaho. Mingon man na si nanay nga, bisag wa ko'y pakialam, bisag kinsay nang hugas. Basta party gani mga gamit. Imuhagid ng responsibilidad. Muni sila ba? Muni ba yung maginanglan niya? Sinawon gid ni mo ya. Kaya mo kanang pangkulbo na ko dito, ako may manghipos. Sinoon ako'y magkulob. Kaya usahig manghipos ko magkulob ko. Di man po kumanglili na ana, ingon ana. Kung di sila makabantay, na di ito'y mga kiki pa mga tinidor. Di naman ko kay magdali-dali niya. Nagsalig na po ko sa duhang ng hugas nga. Nalimpyo na ilang hugas. Jesus Mariosep, kay na may nanuksok mga kiki. Ginoo, may seryoso kay ko dito sa ilang atubang. Hindi man pwede mo katawa. Lisura lagi. Lamig kay katawa ba niya? Di ka pwede mo katawa. Seryoso ka. Mayroon ka nga.
Sige, okay. Okay, mama, hugasan ako utro. Pero akong tiyan, sige, naging katawa. Ako, ingon ani ni sila, bay. Basta mo tukar ang mga liki. Pero dili man kuan magkatawa. Kana ra pud silang duha, bay. Kana si nanay ug kanang payat na kong alaga. Kana ra pud silang duha, pod mo ikuan kayo. Hala, pang liliun na. Yung ana, kanang mga kanto-kanto. Yung nanay. Ilagin tuyokon. Kung siya po na ilang kipang tuyok-tuyok. Labi na kanila mga baso nga na mga design, may mga bangag-bangag. Hala, grabe gud nilang sinikap. Kung naon siya naman yung taon ni sila. Wala ni kaging na ginibayo ni akong kubos. Mga bay, ako yung ginoo ko. Pero usahay, kanihinong tarungon ni mong limpyo? Kanang magtarong sa limpyo ba siya? Yusud kay kasing-kasing yung limpyo ni mo. Nanay noon sila mapansin. Na makaingon na sila. Nga nung na pa may hugawan ni ana. Maingon na noon sila. Kaya mong bitaw ka nang magsigira kag pang magic. Panglambusan na nako ang kanang kuan. Ang kanang mga amog. Panglambusan na nako. Tumawa mo. Panglambusan na nako. Nya tayo po. Anak-anak ko. Di na hinuon sila makapansin. Maingon na hinuon, wow, kalimpyo sa balay. Uy, kahumot sa balay. Kay basta mag-magic, magsige man kong pahumot. Hala, pahumot ra, bawiyon ra sa pahumot. Kalimpyo sa balay. Nang limpyo ko rin mais miri. Malipay po rin taon. Uy, salamat din taon. Kaya, ang akong minagic, nalimpyo ko no. Pero ang akong limpyo, dili limpyo. Magkatawa, lagi taanin nila yung taon ba? Oy, ba't lamang? Ang kinabuhi sa taon, hila katawa. Agoy. Magdali pa lagi ko ba kay mga magic, lagi ko rin ba? Paliguon na ako, pahumot niya. Paliguon ako, ayaw gala, binuang itlog ni Ambak. Masa naman. Nga naman kang itlog, kang ni Ambak, magkalias kami. Uy, klaro. Hindi, kusgi mong boses, sinay. Hala, pag kusgi na imong volume niya, kaya kuan kay basag daan na yung mga tao din sa akong kilid. Kuan matingala, nga nung sige ko, yaw-yaw diri. Mingon na ba na sila nga, nga naman na si Mary, sige magyaw-yaw. Magkadungog ba sila, nga naman si Mary, sige yaw-yaw. Parehas gahapon, o diba, nag-live ko. Niya, aman ko, ang amo nilang Rizalin. Nga, nengon. Abi niya siya daw akong kaistorya. Siya nga, kisa may imong kaistorya. Nikalit raman ko og istorya, di ba? Hilo man kayo mi. Nikalit raman ko og istorya niya. Nilingi siya nako. Yang iyang mata, nengon ang iyang mata. Gistorya, ako ba yung kaistorya ni anang iyang mata? Kaya di ba? Nagsige ko kuan gahapon, hilom ko dahil kalit kong istorya. May mo siya, tingala sila. Dinibay na, sige, intaw na ko pa siyang nila ng akong mga anak, kundi akong mama. Maingon na ni si tatay. Kisa man ay ka-istorya ni mo diha, Merek, sige magkag-yaw-yaw diha sa kusina, dakong tingog. Maingon intaw ko nga, ang akong mga anak ay nangabungol, akong ipang kuanan, istoryahan sila, ipang advisean. Ingon na sa tatay, oh, very good. Mayo na. Ako. Masakit akong siyan ba yun? Kagini kalagayan eh. At naipas mo ang lakaw hapon ba yun? Shout out na niyo diya ba ha? Karmat si mga ba? Sinin mga unta. Ani pani nga nae mo nilang pandiring lapad. Mayong kalapad sa akong ilong. Inday pareha jud tagbaso dako. Good morning. Good morning Nelia, good morning. Kumusta man intaw mo tanan oy? Na magdali ako pa magdali ko basin ng mata na to sila.
Mata ra ba ni sila nya? Wa ba sila madunggan nga mga nagimok-gimok? Ngita day na sila inya. Asa naman lang ako mga katabang murag wa may nanarbaho. Murag wa may nanarbaho karon kay wa man sila makadungog og mga nagimok-gimok. Juna, hello Juna. Sibugan, shout out nimo. Yolanda Langkay, mega love shout out by Christina Labaw Ilis. Mingita ra ba day ni sila gungan ang walay maglihok-lihok. Mao na nga kanang maglimpyo ko anang ubos. Halang siging tuyoon yun ako ubos dak na mga balde mga. Pag tuyoon ako ubos dak na mga balde, ang kanang map, may mga mangkog map na isandig nako. Ako gituyoon na napaklion ako ng ako bang laparohon ang kanang map aron motingog pud nga nagmap dayron. Ngun ana ba? Kay gusto nila makadungog na naglihok-lihok. Ako na yung baso. Na, ang ako maning alaga ang tag-iya ani. Ang katong mga sikig panglilian ng mga baso mo'y tag-iya ani. Ako ra ning ikuan dito. Na ang hilig to siya dagko yung baso. Ako lagi ning pangayoon kay na may letter M, Mary. Morning, good morning, Baribika. Hello. Shout out by Irma. Ug ay Darlina. Inday shout out from Lapu-Lapu City. Shout out by Loni Ibanez Makalit. Kumusta man sa Lapu-Lapu in town. Hilig na siya dagkong baso. Yahani project niya ni. Siya mo'y nagkulor ani. Siya mo'y nagkulor ani. Project niya nitong eskwela po siya. Anak. Na siya dagko kay baso daghan. Hilig na siya dagkong baso magkape. Napagid siya dito dagko kay baso. Ako niya to i-model diri. Nya. Pag na siya bay. Nya daw kausa nga. Kuan ka ng gilutuan nag-itlog diri sa kusinira diri sa una. Nya. Padong. Mana nagluto. Padong na siya kataas. Bit-bit na sa tray iyang mga pagkaon. Nya. Karon natagbuan man sa nagbaluto. Nya kay na may mga langaw naglupad-lupad na ibabaw. Nya ang langaw karon kay gitayhupan. Giana niya ang galangaw kay tayhupan kay muduo lagi sa pagkaon. Ngano po siya kay wa pud niya tabuni ang iyang pagkaon nga giserve. Karon kay sos ginawa gid kauna. Kung ngano mong kauna basin na kay ngutuan ni laway dito sa ikaw gitayhupan mang langaw. O kaha ba si giluod siya sa langaw anak. Giluod daga ito sa langaw wa gid kauna bay. Basta makakita lagi na siya mga hugaw-hugaw bay. Di na siya mukaon bay. Inana siya bay. Ludun din siya ba, ludun. Tambok na gito kakain day. Pwede buyag taon pams. Ano na mo pams. Upat kabuk yung mata ron pams mo na nga. Dako na kayong pananaos ko. Na pams ha? Dako lang kami sinutan day pams. Muna murag tambok na kayo. Mahal ta bay dum-dum. Mahal ta. Asa sulay bikat ay kabaylan niya. Mahal ta ba? Ito man, mahal na kadiha. Tuhan na ba meron? Kaning pagkamataha gid nako ron baylan niya. Basta hindi ka ng grasya sa akong ilong. Tungod sa grasya, naglugos ko ginawa. Ay, ginawa ko ang kugmuhalang dagkuha. Gahi kayo in town. Yung kuko. Gadako na sa sabay day. Dugay naman ako ni sikta sa bayagnis. Nagtasa na kong daghan kay daghan kong trabaho karon. Bawa kang mag-magic pa ko dito karon human ako niya. Pagka human na piti naghanan akong lutuon bay. Nya unsa na akong oras sa makakauutro unya pang alas 4 alas 5 baro. Nya kinahanglan nga magtubil ko daghan kay human ako kaong kurumbiyaan din tamo kay dagan ako dito kay daghan pa ko dito mga pangmagikon nga trabaho. Kay lapad ba kay ni akong trabaho sugo din hanto dito wala dito loyo. Piting la para to apa dito ang manapa akong mga tanom kay nang
kuan nga layos na kay wa duha na kadlaw walay bubo na ko. Mamubo pa ko na makaya babakain ta ang Ginoo saon. Sus di din ninyo ma-imagine ang akong kagalingon diri ba magsigdagan-dagan ani akong mga trabaho. Ay Ginoo tabang gi ako ri gihangak. Ang nakaibay pero pinangan gid ala. Ako gining paningkamutan gid nako ni Roma. Matuyok ginako ni tanan din trabaho ron. Lahan ko ana. Buyag na lang sa imong baso madam. Huy nga tutuin taw ninyo ang akong agtang dinha sa inyong screen maluoy mo na ako kay buyagon kay karon. Tutuin ko ninyo diha. Biayo ninyo buyag ala akong baso kay kabuhion. Kabuhion lagi ko kabuhiin ko. Buyagin taong ko inyo diha. Buyag. Pure buyag. Buyag gi. Kani totoo iba. Kahamis ni mo ba inday? Kahimos. Kahimos? Ano na kahimos? Pilit ginta ka iba inday sa una. Mo lagi magsigdagan-dagan lagi ba? Mas inday asa ka nagpuyo sa Pilipinas. Josephine Payo, nagpuyo ko sa Malabay, Domingo, sa Buanga del Sur. Ngayon, nagpurugod na ko sa Cebu, Lapu-Lapu City, doon sa airport. Ako atibag airport taong ko nakamata kaya atak akong hypertension, bagsak hospital kadyot. Mau bala ni? Niya, kumusta naman kakaroon? Trabaho, gyapon no, bisag natin sakit. Ako, Ginoo ko. Sabay ha, kaya tulon sa ako diretso ba, kayo na ba? Kabalo mo mga bay, daghan kayong tao mga kababayan nato diri mga takas. Yung tao, pananglit kung takas mo no, kung di mayong inyong kahimtam. Akong tambag ninyo, diretso na lang mo sa pulis. Anto na lang mo pulis dito, kay usara kasi mana makauli na mo. Manto mo sa ato ang gobyerno, sa embassy, sa polo, sa uwa. Maptan pa mo upat ka bulan, hantod unom ka bulan, ay makauli. Anto na mo sa police station, dress police, kay pauliwan pa mo. Yung mga buutan man sa na ilahang mga pulis, yung mga buutan man sa na kinamot na sila yung mga katabang. Palion mo sara kasi mana kaya doon na nila inyong amo. Kuha ng mga papiloy, bayan, daghan kaya diri, wamo kay balo mga bay, daghan kay diri mga luoy tan. Daghan kay mga takas diri yung tao mga luoy. Tasa lang ako abay na. Sige, bayan. Ay, bailin, may sisil man din. Bailin naman yun. Totoo ba? Ayaw luway. Totoo yung taong ko ninyo, ha? Trabaho ra Japon ati, dinar pa more. Muna, lina, awla ni. Nung saan naman, hubog naman ko ano yun. Ang lani na himo namang lina. Shout out from Konsolasyon. Bye, Christina, Labaw. Ilis, may galap shout out ni mula sa Konsolasyon. Musta man ang Konsolasyon, maulang gihapon ang Konsolasyon. Bahagi hapon, dagang yapog bangag ang makasada. Usapa, alam, mamaal, ta mamaal. Agoy, Ginoo ko tabang mananabang mamaal. Last usap na ni mamaal, kaya wala mo dalagan ako. Unsa daw? Mali ang imong advice, uy, may safe dito sa uwa. Mau balisil. Alala po na ako ba? Kaya naamong naka-experience na ako'y kaila, manggod naka-experience na nga. Na apoy nidagan dito. Mostly manggid mo na mahitabo nga dugay kay sila dito maka-standby. Upat ka bulan, tudong ka bulan. Tanggong na dito. Naapod ko yung mga nakaila, magnidagan sila sa Kuan Police Station niya. Nakaulit dahil sila sa Kasibana. Nakaulit dahil sila kikiagto ang amo. Ako nang hatag ta ng mga papilong gilo katag ticket. Maula po na akong na experience diri kay na ako yung mga amiga lagi. Lasad may mga amiga po mga takas nga naapod sila yung mga maing kahimtang na kanaan sila yung mga kontak sa gawas. Wala yung tao na ba? Yulok, pamilya nag-walk ako dati sa Kuwait. Leonora Miranda. Asa makadapit nag-walk sa Kuwait. Kinaamon ko dito sa Kuwait. Nakita na ba ta? Nakaabang kay lami tan-awong labi na og na atang JJ mao lagi Angel. Mega love shout out to all viewers from Alianji Tam Pinocline Mamaal.
man ko bay. Ibay mananghid na kun inyo tanan may daghang salamat kay unsa Arnel Nasyo sa uwa 1 week lang uwi agad-agad. Mao ba? Mayo hinuuna lisyel kung mao na ang mahitabo karon. May tagtanan ana ilang paabilon anang usar ka semana kay titindaghanan nga tanggong tong mga kababayan taon sa embassy. Sa embassy sa pulo sa uwa titindaghanan ng tando nga tanggong basig kana lang ibalita nila kanang maayo lang ilang ibalita wa sila ibalita nga dili maayo. Mao man ang gobyerno ang mga maayong panghitabo may ilang ibalita pero dili tanan nakabenepisyo aron lamang naa sila mga bulak-bulak ba nga ibalita sa tibuok katawhan nga ingon ana ang kalakaran sa gobyerno pero sa tinuod nga kinabuhi daghan naka-experience og mga kuan dili maayong pagtrato sa atong mga kababayan nga naa sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno diri. Dili lang sa puta magkuan basta ako lang sa akong mga nakaila lang ba tulo lang pod mo sa na ilang mga na-experience o po kahibalo sa uban sa ako ara po nang nakaila wa man po ko nag-ingon nga tanan pero mostly yun ang mga nahitabo atong nahibawan na daghang jud kay nga tanggong gina ang tinuod kay kabaw mata ang gobyerno kay kuha man na siyempre ibalita gina nila ng mga nindot nga balita kay di man kanang mga dautan nga balita di man na nila ibalita kung di magtrending kung magtrending ay hawa na sila kuan dayon kay bawo na mo ana itaw ra guta o sige naman daghang salamat yung tanan Ginoo ko nakan ako kay bye bye